to Kinder 2A. Wala! Na, my name is Dayan. Yeah. Kasyot para sa education sa Pilipinas by Miss Ivy Sambuanon. Ang Ginoong Diyos, salamat kayo sa adlaw ng imong hatagan namo karon na kaming tanan diri sa Nasipit naghiusa karon para sa usa ka contest para ihalad namo sa Senior Santo Niño. Atong mga manahog sa atong current contest. Lupang